So karon no manlakaw mi sa akong asawa kay para mapa-ultrasound. Yes, tama inyong nadungog nga mapa-ultrasound. I mean, akong asawa mapa-ultrasound. So sa mga nag-comment dira no nga buntis ba ni akong asawa? Yes, buntis akong asawa. Lain po mapa-ultrasound mi no nga dili buntis. Og 8 months na dayon intiyan sa akong asawa. Mao sa dayon mapa-ultrasound mi no kay balak po namo nga mapa-gender reveal mi. Pangandaman gyud namo nigmaayo nga mapa-gender reveal mi para ma-surprise mi og kamo nga among mga supporter sa gender jud sa among baby. Katon una balak ra gyud namo nga social media ra mi mag-gender reveal kay wala pon may budget nga panghanda. Salamat pud mi kay naa ang iyaan ni Cordapia nga mo sponsor og panghanda. Og diri naabot na mi og nanulod na mi. Diri ang lingkod sa mi kay naghulat mi para tawagon. Ug mao na dinhi kadako antiyan sa kumisis. Buyag na pug kaayo. Ug diri gitawag na ko niya kay para manlingkod mi sa atubangan. Ug diri siya na lang akong gipalingkod kay para ra man sa mga buntis nga lingkuranan. Samtang napaabot mi nga tawagon ihang number. Ang akong asawa nagduka naman. Nagdungoy-dungoy na gining ulo sa kong asawa kay katugon naman gud siya. Kay medyo nadugay man gud mi tawag diri kay daghan kay nakapila. Diri kay natawag naman mi manulod na mi. So kay gender reveal man dili mi patanawon sa screen. Ug diri gisugdan nagkuanantiyan sa kong asawa. Kuan na lang ang tawag na kuana kay wa mo kaila kung unsa nang butanga. So diri gisulti pud sa doktor nga plastara daw among baby. Ug diri gi-compute pud kung kano sa mga anak akong asawa. December 10 plus minus 2 weeks. Pwede nyo tatapusan sa November, pwede mo ng first week or second week sa December. Ha? 8 months and 3 weeks na siya. Ha? So ingon ang doktor nga katapusan daw sa November ang paabot sa kong asawa or first week o second week daw sa December. Gibana-bana lang na kay wala mo gud kabalo kung kano sa mo gawa si baby. Ug diri sa exciting part na ni nga makita ang gender sa mong baby. Hindi na dito. Ay, naku, tinatapunan kaya baby. Ay, naku, tinatapunan kaya baby. Diri mga koys, excited pa kayo mi, wala dito gender reveal nga mahitabo. Saon manggod nga gitabunan manggod sa ihang tiil. Maulo guro makita niyang tabudiday o tabudidoy. Pastilan ning anak ka, excited pa noong kayo. Nakaingon guro siya. Gusto niya mo chulpay sa unang gunibeti na ninyong mahibalan yan gawa sa ako. Ay, wala gyud tay mahimuan ni. Para pud unta makapangandam mi kung sa among ipangalan sa among baby. Pero hinuon na namin hunahunaan nga pangalan sa pambabae o panglalaki. Ug base na mo ika-suggest dira nga pangalan sa pambabae o panlalaki, comment lang ganang nindot ha. Wow, nanugo pa. So diri na lang ni kutob mga koys, kay wala may gender reveal nga mahitabo. Atangin na lang ninyo inigawas ti baby. Bye, ingat.